Among amo man god na ay utang imong mama. Amiga sila sa una 100,000 yung utang. Pero karon kay dili naman niya mapunta. Maong gisubo mi nga padtuan sa inyong balay. Gi-block man gud siya sa Facebook. Kung naka-maker dito si yang anak, kay kung dili man gud daw ma-bayran within 1 month, ipa-blatter niya. It's a prank! Ay ma'am, good morning po. Excuse me, sorry mag-interrupt sa mi ma'am. Nangita mi kay kuan, Prince Kian de la Cruz. Ikaw lang ga? Mama ni mo si Percy. Sorry ha, kay dito migikan sa inyong balay. Tapos kanang amo man god na ay utang imong mama. 100,000 yung utang. Pero karon kay dili naman niya makontak. Maong gisubo mi nga padtuan sa inyong balay. Makontak ni mo imong mama? Makontak sa Facebook. Kay naami. Ay ma'am. Ikaw ang guardian, ma'am? Oo, ma'am. Oo. Kayang mama, friend sa among amo. Nagisugo mi sa among amo ba nga paadtuan sa balay ninyo dito migikan sa Lanao. Dito mo sa balay jud? Opo. Nya kay wala may tao, naay nakatudlo nga naa daw dire. Kay namin utang gud yang mama ma'am sa akong amo sa una 100,000. I-block man gud siya sa Facebook. Yung sa lang, ma'am? Kanang kuan naami ipa-receive unta kay ang naka-maker dito si yang anak nakabutang. Kay kapikin. Sa utang sa mama. Amurag siya na lagi Siya gibu naman yung mama. Opo, Kay wala yung mama, murag siya na lagi naami ipa-receive lang unta nga mga papers kay para ikaw na lang forward sa imong mama. Kay kung lang ga kay kung dili man gud daw ma-bayran within 1 month, ipa-blatter niya, gisugo ra man gud mi lang ga. Okay sabot. Kasi pa-receive lang siya, ma'am. Na siya, i-message na ako sa iya ate. Pasensya kayo ha, dari pa mi nagsingil. Birthday na karon. Ay hala, happy birthday. Ay naga-video lang mi kay. Video lang mi kay pakita ra man gud namo sa among amo nga nakaabot jud mi diri. Nga nakita jud ka namo ba. Isa niya natin. Kasi pangalan niya. Telma. Sila kaila sila sa imong mama. Pag ingnon na nimo imong mama nga sa Telma, makailan na siya ka daw na, ma'am? 200 man na sa una gud ma'am. Nakauna siya 100. Kasi like one day. Ambot yun sa niya, murag gikuan man niya guro sa eskwelahan, bayad man daw. Kay mo siguro ang school. Kasi katong sa Davao makakin. Siguro. Labot siya nag-open up sa bate. Ipa lang sa iya lang ga, ipa-send lang sa iya ang mga documents na alman din lamang sa kanan. Pwede pa-receive na mo. Kapil ko ani bayad kay kapil man ko sa video. Gani. Kapil ko bayad ani ken. Dili man nato i-post, ipakita ra namo sa mong amo. Maliyog ko gang ikaw abre. Isa imo maguna ka pangalan. Yeah! Surprise! Surprise! Joke lang ga. Dito jud ka? Oy, kaluoy. Ali. It's a prank. Dili ka lang ga. Walay bayro nun, walay utang si mama ha.
Par, balik ko dito, par. Ano yung mga langga, ali? Mga, ano, Balik ko, par. mga supporters. Happy 20th birthday. Pati pagtulong mo. Na-message si mama para sa imo. Kamaluman ka no, kasi mama nagpadala no. Okay, na siya message para sa imo. Happy birthday, Nak. You're turning another year older, and there are so many wonderful things about you to celebrate. I wish and pray that you have many more birthdays to come. Good health. Okay ra mo hilak. Good health and good future in life. Never feel alone in the way of your life because your mama will always be with you in every situation. Even I'm far away, bisan layo si mama, ang iyang love ug ang iyang heart na agid permi sa imuha. I love you always, my only one, prince of my life. Enjoy your day, Nak. Love, Mama Percy, all the way from Qatar. Happy birthday, Langga. Balik ko, par. Sorry kaayo kay napakulbaan ka namo. Okay. Kantaan na to si Prince og happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Langga, make a wish and blow your candle. Yay! Happy birthday! Palakpakan nato si Prince! Happy birthday, happy Karon mga ayong gamay ni mong message para sa kay mama. to you. Salamat kay salamat kay Nagabungga sa tanan niya atong nagiyan. Pupunta, makauban sa tigang kami sa sunod. Okay. Langga, nalipay ka sa gipadala ni mama? Opo. Nag-expect ka wala? Wala. Wala. Mga friends, dali. Ali, mag-ano sa wish? Wish, ali. Ali na, diri. Ayun na. Wish lang ko, happy birthday, anak. Dre, mag-message ko. Oo, message. Kay Prince. Ma'am, salamat kayo na kada ka. Oh, may inak ka na. Ulawa kay. Okay ra. Sorry, pragsarat na mag-uban kay permitiyo ko yun doon. Bakit ako sunod? Sige. Salamat Kaya gan. Wish lang, happy birthday. happy birthday. Sige, taga. Kaugang. Wow, ikaw te, dito ka te. Unsa imo ikasulti sa imong alaga? Alaga, happy birthday Ken. Imong mga pang-address ka ng buhay, ako yung mag-ibig mo. Kaya, pasalamat sa kang, thank you first sa pa-surprise ni mong, gino ko ni mong kunay bands. Dun sa kabalo. Kun sabo. Daghan pang birthdays nga mo abot o ang pagi mo kang successful mo na kong wish and prayer. Birthday! Wow, happy birthday, palakpakan nato si Prince. Langga kami ang Sweet Joy Well of Surprise sa Kidapawan. Wish na mo nga happy ka today bisag nakulbaan. Opo. Happy birthday. Wishing you the best in life. Happy birthday. Salamat.